Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigsunan o mga kaigalaan sa ngalan usab sa pagtulunang PBCM kung Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated ug kini usab ang inyong alagad sa kanginan kini si Brother Samuel Montemayor Padayon nga magadapit kaninyo kanunay ning tura sa inyong usab nga pagpatalingog nining tulumanon usab sa mga langitong lamdag sa kinabuhi nga gidugmala kini ni Master Tomas Dio Hinyo Senior kinsa mao ang nahimong katumanan sa gisaad nga Espiritu Santo sa atong Ginoong Kristo sa dinhi pa siya sa kalibutan. Ug ako makapanaot nga sa panalangin sa balaan nga magtutudlo makadangat unta kanyang tanang karon nga nagasunod nining tungura aron sa inyo ni anak sayon kamong makasabot diri kanamo din ginagamit namo ang Biblia ug uban sa basahon nga referensya nga dili kasupak sa Biblia. Kini ang kanunay mong ikaalagad nga na kaninyo tungod kay kini mao man ang gitudlo ni Master diri kanamo o padayon usab kini nga among ipanudlo na kaninyo. Ug kini nga tulumanon padayon nato kini nga mabati sa mong subihan sa DYLA. Magsugod kita sa oras alas 11 hangtod sa alas 12:15 ang takna sa kaudtuhon sa adlaw kana nga Domingo. Ug imong usab didto sa uban nga dapit sama sa Toledo City padayon nga mabati nato na ang programa sa istasyon sa DYHR sa oras alas 6 alas 7 ang takna sa kabuntagon sa adlaw kana nga Domingo. Ug man dito sa butong pinumungahan Cebu padayon nato kana nga mabati sa radio natin sa oras alas 12 hangtod sa alauna ang takna sa kaudtuhon sa kapunon sa adlaw nga Domingo gyapon. Ug man dito dapit sa Mindanao area sanglit ang atong programa Visayas man kini ug Mindanao sa Cagayan de Oro City mabati nato kana sa teleradio sa istasyon sa DXQ sa oras alas 12 hangtod sa alauna ang takna sa kanang kapunon. Ug yung sabdiya sa DX Ario sa Cagayan gyapon mabati nato kana sa alas 10 hangtod sa alas 11 ang takna sa kabuntagon sa adlaw gyapon kana nga Domingo. Ug yung sabdiya sa Kabusis Radio sa Villanueva padayon nato na nga mabati sa mao nga istasyon sanglit ang atong programa mi kabat na kini sa 29 ka mga radio station ang atong nasudlan sa Visayas ug Mindanao. Ug kining maong programa gituyo kini o alang sa mga tawo nga kaning wala pa lugar o gustong magpakisayod sa doktrina o gibarugan sa pagtulungan ng PBCM may baluan gyapon ninyo kami pinaagi usab sa mga istasyon na nga amo ng gipanghinganlan. O sa dili pa ang lain pang mga alagad magapangila gipadangat usab nato ang mga pagtimbaya usa ka mainiton nga pagpumusta diya dapit lugar sa atong branch chapter diya sa Wireless Mandawi City nga gipanguluhan ni chapter president Chopilo Sibilia. O giman usab dito dapit sa Toledo sa atong chapter yapon si Sister Vicky Dusina o si Brother Eugene Dusina. May gyapon nga pagpatalinghog ninyo diha mga kaigsunan uban sa mga opisyalis sama nila ni Sister Ranis Alforque o maayong buntag o nila ni Edward Las Piñas diya sa mao nga dapit kumusta gyapon o ingom unsab dito dapit sa atong chapter o sakop lugar sa mga kaigsunan diya dapit sa Bugo no sa Bugo chapter sa may San Remio nila ni Brother Chapter President Bintulan o uban sa mga opisyalis ng Berto Inot sa mga dapit o giman din sa atong branch nila ni Sister Janice Valenzuela o ni Sister Ivy Valenzuela maayong pagpatalinghog usab kaninyong tanan-taron nila ni Sister Margarita o ni Comidis Gunya diya sa kaning asahi kasuntingan sa mao nga dapit sakop kana sa may Mandawi no
o inguman usab sa dapit lugar sa Ormoc dili ni brother Pamunde ug ni brother Danny Away Aing sa Kabantog nili ni brother Juanito de Gorio uban sa mga membro nga tanan og inguman dito dapit sa kaning Carmen Bohol sa atong chapter diya sa mga dapit nila ni chapter president Longlong Divino og ni brother sa Vice President Gregorio Painagan uban sa mga opisyalis da nila ni brother nila sister Joy Divino Buslon og nila ni brother Anabil. Kumusta og maay gyapon nga pagpatalingo ug sa tanan na lang mga kaigsunan labi na dito sa atong PBCM compound nga diin ana dito nga atong igsuon ang atong executive and vice president sa mga pagtulunan at the same time may atong chief minister si Reverend Charlie Eugenio uban sa iyang kapikas si Madam Gaga Eugenio uban sa mga ministro sa mga nga dapit. Maayong adlaw kaniyong tanan mga kaigsunan. O kaniya pa, yatag ko pa sa lain nga lagad, magapagmusta usab siya nga anak kaniya. Kumusta no sab mga kigalan, mga kaigsunan, kini na usab inyong alagad, Brother Luciano Panta, katambayayong usab karon sa paghatod usab diha kaninyo sa mga kamatuoran nga nakasulat sa Biblia, mga kamatuoran nga pangmaoy ato hingpit tagdon ug tumanon, mo'y maghatod kanato sa tinuod gayud nga kaluwasan. Og aros pagpadayon aniya paghihapon ang usa pa ka alagad. Kumusta og mayo usab nga buntag kanatong tanan kini inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Patio makiguban gahapon ini ato ang programa dinhi sa Diwa LA mga litong lamdag sa kinabuhi. Gipanguluhan kini sa nangiton nga magtutudlo Divine Master Tomas Eugenio Sr. O ako na lang mga pagtimbaya no sa tanan nga mga kaigsuonan kutob sa nagpatalinghog niining mga orasa o ilabin usab sa naglantaw sa Facebook kumusta kaninyong tanan o ilabin usab sa YouTube kumusta kaninyong tanan diya dapit sa Ormoc sa Liti diya dapit sa nagalain nga lugar sa Liti o ilabin usab diha sa Misamis Oriental o Misamis Occidental kumusta kaninyong maigsoon dili na to pwede nga tagsa-tagsaon ta kamo sa pagpangumusta tungod kay mahurot ng atong oras mao nga ako na lang pagpangumusta na lang yun sa tanan kung mahinaot kami nga anak kamo sa kabaskog sa lawas ano nga ka naman yung magamit kanunay sa pagsunod sa ato ang programa kung sa dili pa na mo sugdan nga mo ang tema karon nga kabuntagon ako sab nga mga pagtimbaya o pagpangumusta diha sa atong igsoon kang Angela Flores dapit sa Konsolasyon ilibin na sab kang Sister Lucy Pantano kumusta diha mga igsuonan na mo diha sa PBCM ug ako diha usab nga shout out sa ato ang inuntang tigpaminawan gapon sa atong programa no diha dapit sa Kulon diha dapit sa Kulunid no kumusta sab sa pag lantaw karon kay ako nasayod nga nagsunod sila karon sa atong programa sila diha dapit sa Kulunid diha sa Madel Akab Store no na diha ang iyang lokasyon sa ground floor sa kuryente diha dapit sa Kulunid o ako ang mga pagtimbaya diha sa ako ang mga higala ilabi na kang Madel Akab o ilabi na sab sa iyahang mga mababihon nga mga tindira diha sama kang Saira o kang Grace kumusta kaninyo diha ato kining higala diha sa Kulunid o kinsa man usab ang gusto nga magpajikas mo nasab sila yung mga accessories sa mga cellphone kompleto sila diha magpa-load mo naagi hapon kompleto sila kanang naa diha sa ground floor sa Kulunid diha sa Madil Akab Store no mo kana diha ang ato ang mga higala nga nagsunod usab ni atong programa ug boto sab kamo nga naay mga pangutana ninyo na sila yung number 0935-942-6007 maka na ang ilahang tawag o seal number kung gusto mo diha nga magpakuan mo diha sa GCash na diha ang mga accessories cellphone nga mga accessories na usab diha ang ilahang pagload o uban pa duaw lang mo diya sa Madil Akab Store sa Kulunid sa ground floor. Kumusta kaninyo karon diya
namo nga mga higala diha sa ako ang mga amiga diha sa Kulunid, kumusta? O kusab di ay no sa atong igsuon, nalimta na to sa pagpangumusta si Brother Nasar, no? Kumusta ka nimo, Brad? O maghinaot kami nga ana ikaw nagsunod gihapon sa atong programa. Kumusta ka nimo, Brad Nasar, no? Kumusta? O karon, Brad Samuel, sa miaging Domingo ato mang natun-an ang kabahin may tungod sa iglesia nga diin gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Kay ato namang nahibaw-an nga sa unang kapanahonan kay nabahin lagi ta sa tulo, panahon sa Amahan, panahon sa Anak o panahon sa Espiritu Santo. Mao nga tungod kay ang Israel nagkasala man sila, mo hinungdan nga ang atong Ginoong Jehova ilang gitalikdan, hinungdan nga Israel isilutan sila sa 18 ka tuig ang ilahang hinungtan na tagamtam sa pagsilot sa Dios ngadto kanila. Og natusab nga nagsimba sa mga larawan sama natong baka nga gimugna ni Aaron. Gipatay gihapon to atong nag-alagad sa baka, no? 3,000 ka mga kinabuhi natong panahon na ang nawala sa panahon sa Dios nga Amahan, nga diin ang unang natong mga ginikanan nagmaluibon sila ug ilang gibiyaan ang atong Ginoong Jehova nga mao ang Dios nga Amahan. O hinungdan nga ang atong Dios nga Amahan nga mao si Jehova yang ipadala yang bugtong anak dinhi sa kalibutan. Ug usab ang bugtong anak nga atong Ginoong Hesukristo nagtukod siya og iglesia. Mao hinungdan nga diha ang katawang Israel hiusahon sa iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Ug sa diha nga natukod na ang mga apostol, gitawag sila sa Dios aron sa pagwali. Babasa ka na sa Buhat Kapitulo 10 versikulo 16. Sa diha nga nagwali ang mga apostol, moto nga ilag yun nga hiusa ang tao. Pero sa dili pa nato pasahon ang kasaysayan sa atong Ginoong Kristo, Brad Bubot Panta. Sa unang kapanahunan, sa wala pa ang Kristo o wala pang Espiritu Santo, iridi ang Deuteronomio Kapitulo 13 versikulo 4. Iasa ba ang tao ihiusa dito ba sa kang Kristo o sa Espiritu Santo? Sa unang kapanahunan, panahon sa Israel, din ba hiusahon ang tao sa panahon sa at tong Ginoong Jehova? Naabay mabasa, Brad Bubot Panta, nga sa kaunang kapanahonan sa panahong Israel, ang tao dito nila dadon sa atong Ginoong Jehova, dito nila hiusahon. Naabay atong puriba nga mabasa sa Biblia. Na, Brad Cesar, atong yun din ka na hiusahon ka atong Ginoong Jehova na ng panahon na, kay wala pa man na ang panahon sa atong Ginoong Kristo o ang panahon sa Espiritu Santo. Okay. Iba atong basahon gihapon sa ingon ng mga sitas sa Deuteronomio Kapitulo 13 ug ang iyang versikulo 4. Ingon ini, magalakaw kamo sunod kang Jehova nga inyong Dios, og kaniya mga hadlok kamo, og magabantay sa iyang mga sugo, og magasugot sa iyang tingog, og kamo mag-alagad kaniya, og managhiusa ngadto kaniya. Ang kahiusahan di ay Sa unang panahon, ngadto lamang sa Ginoong Jehova, Brad Cesar. oo, kay nabasa man nato sa Biblia. Wala pa man ang atong Ginoong Hesukristo. Mao man na ang pasabot ni Bubot Panta. Wa pa maabot, wa pa matao ang Kristo ni ana. Iasa hiusahon ang tao dito gyud sa Dios nga Amahan, kay mao may unang nagpaila dito sa katawang Israel. Ang ikaduhang punto, Brad Samuel, kay dito man hiusahon ang katawhan sa Israel sa unang kapanahunan. Kung sila mohimo sa pagsimba, iridi ang Isaiah 66 versikulo 22 o 23. Sa diha nga ang katawang Israel sa diha nga mohimo sila sa pagsimba. Kinsa ba ang ilahang simbahon kanhi sa unang kapanahunan sa wa pa ang atong Ginoong Hesukristo? Aniya, Brad Cesar, kung himo sila sa pagsimba sa panahon lugar sa Amahan, wala lain nga ilang pagkasimbahon, diya sila magsimba sa ngalan nga Jehova rapod, dili ngalan nga Kristo, kay wala pa man magpakatao ang Kristo. Yan ang mga panahon na. Basahon ta ang nakasulat sa Isaiah sa iyang Kapitulo 66, versikulo 22
Sugod unya 23. hantod sa 23 inyong patalingugan gingon. Matud pa sa maong bersikulo, matud pa kay ingon nga ang bag-ong mga langit ug ang bag-ong mga yuta nga akong pagabuhaton, matud pa magapabilin sa akong atubangan maingon siyuba, mauman magapabilin ang inyong kaliwatan ug ang inyong ngalan. Sa 23, o mahanamo nga gikan sa bag-ong pagsubang sa bulan hangtod sa usa, o gikan sa usa kaadlaw nga igpapahulay hangtod sa usa, ang tanang mga katawhan manganhi aron sa pagsimba sa akong atubangan. Kinsa ningon? Miingon si Jehova. Busa ang pagsimba kadi ay Sa ilang una, pakimon sa ilang panahon sa Amahan. Jehova samahan, wala lain ang ilang simbahon ngadto ra sa ngalan ra gyud nga Jehova nga naman tungod kay wala pa man maabot ang panahon nga Kristiyano niadto, tungod kay ang Kristo wala pa magpakatao. Karon ang atong isunod nga pangutana, Brad Bubot Panta, kay ang tao sa kanhing panahon didto man hiusahon sa kang Jehova ug muhimo usab og pagsimba ang Israel didto usab sa kang Jehova. Wala pang Kristo na panahon na, wala pa po ang Espiritu Santo. Kay naghisgot pa man ta sa unang kapanahonan, kay nabahin lagi sa tutulo, panahon sa Amahan, panahon sa Anak o panahon sa Espiritu Santo. Sa diha nga mutawag ang tao kanhi, Brad Bubot Panta, sa Diyos kanhi sa unang panahon, iredi ang Joel 2:32, Brad Bubot Panta. Sa diha nga ang tao o ang tawa o ang katawhang Israel, sa diha nga mutawag sila, kinsa ba ang ngalan nga ilang pagatawagon? Si Kristo ba? Dili kay wala pa man mabot ang panahon sa atong Ginoong Kristo. Sanglit ang pagdumala na ng panahon na ang nagdumala na ang Dios nga Amahan nga si Jehova man, di si Jehova gayud. Atong basahon sa giingon mo sita sa basahon sa propeta nga si Joel sa kapitulo 2 bersikulo 32. Og mahitabo nga bisan kinsa nga magatawag sa ngalan ni Jehova pagaluwason. Kay dito sa bukid sa Sion o sa Jerusalem ato agad tong managpakagawas sumala sa giingon ni Jehova o taliwala sa mga salin mao kadtong pagatawagon ni Jehova. Klaro kayo nga kung ang tao panahon na sa Israel, kung sila muhimo sa pagtawag, walay lain ang ilang sangpiton, dili si Kristo, kundi ang ilang sangpiton mao nga atong Ginoong Jehova. Kay si Ginoong Jehova sumala sa gibasa ni Brother Ponta mo muluwas nila sa panahong Israel na wa pay Kristo na mga panahon na ato ganing gitagod-tagod aron sayon sa pagsabot sa mga tao nga wala pa masayod sa kamatuoran, kay lain man ta Brad Samuel ang ato tagod-taguron na gyud nato sa sinugdan panahon kang Kristo, panahon sa Amahan, panahon sa Espiritu Santo. Kay ang ubang mga reliyon ani nagsigig balik-balik lang, tuo ka Kristo, luwas na ka, unya ang kaluwasan na kuno sa bautismo. Wa man tay supak diha kay mao man ang requirement kanhi sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Pero ang pangutana diha balang ang tao magpabilin sa atong Ginoong Kristo, gani ba man ang sa panahon sa kang Jehova? Ha? Walay lain simbahon, walay lain tawgon, dili ang ngalan ni Jehova. Wa pa ang Kristo na panahon na. Kung asa ang kaluwasan sa unang kapanahonan, o diha sa Amahan, sa Dios nga Amahan nga mao si Jehova, mao kana diha ang atong nakitang pahayag sa Biblia. Karon ang pangutana, Brad Samuel, sa unang kapanahonan wala pa ang Kristo, doon na ba ilhon nga Diyos sa mga katawang Israel? Isaias 45 versikulo 4 ngadto sa city, Brad Samuel, kinsa ba ang nga Diyos kanhi sa unang kapanahonan wa pa mataw ang atong Ginoong Hesukristo? Aniya Cesar, basahon ta ang imong gingon nga sitas sa Isaias siyang kapitulo 45 versikulo 5 4 ngadto sa city. 4 sugod hantod sa bersikulo 7 inyong patalingugan mga malnamo nga mga igsoon giyon kay tungod sa akong alagad nga si Jacob ug si Israel nga ang akong pinili, gitawag ko ikaw pinaagi sa imong ngalan, gibansugonan ko ikaw bisan pa ikaw wala makaila kanako. Nagingon ni ang Dios sa 5, ako mao si Jehova ug wala na ilain, gawas kanako walay nay laing Dios. Ako magabakos kanimo bisan pa ako wala mo hiilhi sa 4.
sa 6 aron nga sila makailagikan sa pagsubang sa adlaw ug gikan sa kasadpan nga walay lain gawas kanako. Ako mao sa Jehova ug wala nay lain. Sa 7, ako nagahimo sa kahayag si Jehova nga Dios ug nagabuhat sa kangit-kit. Ako nagabuhat sa kapigdait ug nagahimo sa tanawtan mao. Ako mo si Jehova nga nagahimo nining tanan nga mga butang busa sa panahon di ay sa Amahan? sa Amahan Brad Cesar. Walay lain. Walay lain nga ilang na ilah gawas Walay lang lain nga Diyos. ngalan o walay lain nga Dios gawas lang sa ngalan nga Jehova ni adtong ilang kapanahonan. Oo, kay wala pa man ipakatao ang iyang bugtong anak dinhi sa kalibutan. May hinungdan nga ang tao nga katawhang Israel dito sila amo ilah kay mauman ang ilahang inuntang ilhon nga mao ang manluluwas, mao ang atong Ginoong Jehova, no? Diha sila mosimba, diha sila maghiusa, kay wala pa man moabot ang ikaduhang panahon sa atong Ginoong Hesukristo. Karon bad bubot padta sa diha nga mutawag ang tao. Ha? Kinsa ba ang muluwas sa diha nga ang katawang Israel muhimo sa pagtawag? Mayo tani miridi ang Joel kapitulo 2 bersikulo 32. Sa diha nga ang katawang Israel kun sila mutawag sa kang Jehova ay unsa ba ang igarantiya diha sa katawang Israel kung pananglitan sila mutawag sa atong Ginoong Jehova? Unsa bay mabasa nato diha sa atong gisitar nga Joel 2:32? Sa ato nang gibasa kaganina mo kani atong matagad Brad Cesar og mahitabo nga bisan kinsa nga magatawag sa ngalan ni Jehova pagaluwason kay dito sa bukid sa Sion o sa Jerusalem ato agad tong managpakagawas sumala sa gingon ni Jehova og tiliwala sa masalin mao kadtong pagatawag ni Jehova. Ang garantiya di ay sa tao kung siya magatawag sa ngalan ni Jehova niya ng panahon na Luwason. ang kaluwasan. Oo, luwason ka. Luwason sa Wala pa ang ngalan ni Kristo panahon na may tingali masabta na sa mga nagbasa sa Biblia sama sa mga pastor, mga ministro, mga kaprian, katolik, pitipindir kay wa mo sila kay balo Brad Samuel nga gihugna-hugna, no? Nabahin sa tulo, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Usa kini ato ganing gitagod-tagod aron sayon sabton sa mga pastor nga wala sila magpakabana niini mga sitasa. No, ang lahi man ang ilahang mga sistema sa pagwali. Pero niata, Busa Brad Cesar, napiho tinaw kayo nga kadtong mga tao di ay nga mag-alagad kang Jehova sa sa kaning panahon, mao di ay makaambit kay sila sa kaluwasan, diya lang sa ngalan nga Jehova. Jehova ra gyud nga ngalan nga makaluwas sila kay naamas kanang 43 kung basaw na to bersikulo 11 sa dito lang to sa 11 Brad Cesar aron ka makatagilot og oras. Okay. Ako bisan ako mo si Jehova ug gawas kanako wala nay manluluwas nga lain pang manluluwas Sa kanhing nga sa panahon, kaning sa panahon unang panahon. panahon pa na sa kang Jehova Sa panahon sa Amahan. kadtong mga katawhan nga nag-alaga diya kang Jehova makaambit siya sa kaluwasan pinaagi niya ng ngalana nga Jehova. oo, klaro kayo na mga pastor, mga ministro, o uban pa nga mga katolik, pitipindir o mga kaparian. I hope nga mo agree mo nini kay nabasa ko na sa Biblia karon ang pangutana. Sa diha nga ang tao diha nagtawag kang Jehova diha maghiusa. Diha ilhon kay walay lain Dios sa unang kapanahonan si Jehova man lang di mapwede nga imo pan isagol ang Kristo kay wa pa man ang panahon ng Old Testament man ang atong gibasa dili ni New Testament ang atong gibasa. Pero kung mubasa ta sa New Testament kay sa ato nang natagad Brad Bubot Banta sa mga miagi mga kadominguhan, diha naman ang kasuguan kang Kristo kay mao man siya ang gipuli sa Amahan. Kay gani pa man ato man ang mabasa gani nga ang atong Ginoong Hesukristo kasunod na siya sa Dios nga Amahan sumala sa ato ra kung basahon nga kana bang Kristo sunod bagyud na sa ato ang Amahan? Oo. Unsa may atong prueba nga ato ang mabasa sumala dinhi sa usa ka Biblia nga gitawag og English Standard Version. Unsa bay giingon ang Sakaraya chapter 13 verse 7? Nag-ingon dinhi sa Sakaraya chapter 13 verse 7 ako usbon, awake o sword against my shepherd, against the man whose
stand next to me. Matud pa ni Jehovah, declares the Lord of hosts. The shepherd and the sheep will be scattered. I will turn my hand against the little one. Unsa di ay si Kristo, sumala sa Zechariah chapter 13 verse 7, next siya sa atong Diyos nga mahan, mao ang atong Ginoong Jehova. Kasunod siya mismo ang Biblia nagpamatuod nga si Kristo next siya o sunod siya sa atong amahan nga mao ang atong Ginoong Jehova ug ang Kristo mao man ang iyang ipadala dinhi sa kalibutan. Next si Kristo. Sabay next sunod sumala sa atong natagad sa Biblia. Karon ang ato namang usisahon, Brad Samuel, katong pag-alagad nila kang Jehova, iridi ang Jeremias 31. Katong pag-alagad nila sa atong Ginoong Jehova kani kadtong unang katawhan nga maong Israel nga mao gipili sa Dios ang pangutana. Kay wa man sila makatuman sa balaod ilang magisupak, instead nga si Jehova mo ilang simbahon, dito mahinoon sila nagsimba sa mga larawan og sa gitawag og ni Baal og ni Astarot na amnas maghuhukom unsay deklarasyon sa amahan ngadto sa iyang katawhang Israel. Padayon ba ang pagwali sa ngalan ni Jehova gyapon? Aniya Barcisar ko mo ang ilang gihimo lugaro man sila magtuman sa kabalauran nga gihatag sa Dios kanila, Barcisar. Mao hinungdan nga ang Dios nga mao siya naghimo siya na usab og bag-ong tugon, bagong saad, pakigsaad uban sa balay sa Israel nga kun usa kanang saara, kun usa kana nga kutugona ngadto gitugon sa Dios kasi Jehova ngadto siyang magatawan tugon nga dili na hisgutan ug dili na itudlo pa ang iyang ngalan mga malamo nga makisaan niyo. Akong makabasahon ang prueba dinhi sa Jeremias siyang kapitulo 31 bersikulo 31 inyong patalinghugan mga kaigsunan unya ikama nato sa 33 hangtod sa 34 gingon. Anya karon ang mga adlaw maabot na nagaingon si Jehova nga ako magabuhat ug usa ka bag-ong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Huda. Dunay tugon nga gihimo no sab ang Dios nga mo siya ngadto siyang makatawhan nga mga Israel kanhi sa iya kaparon kun usa kana nga tugon nga matudpas bersikulo 32 atong ipadayon apan kini mo ang tugon nga pagabuhaton ko uban sa balay sa Israel sa tapos niadtong mga adlaw nagaingon si Jehova ibutang ko ang akong kasuguan sa ilang sulod nga mga bahin ug diha sa ilang mga kasing-kasing kini isulat ko ug ako mahimong ilang Dios ug sila mahimong akong katawhan. Unya kun usa kanang buti pasabot nga tuguna gingon dayon sa 34 ug sila dili na gayud magtudlo ang tagsa-tagsa katawo sa iyang igso isig katawo ug ang tagsa-tagsa katawo sa iyang igsoon sa pag-ingon ilhon mo si Jehova kay silang tanan na nagpakilana kanako gikan sa labing diutay kanila ngadto sa labing dako kanila nagaingon si Jehova kay pasayloon ko ang ilang kasalanan o dili kayo rinumduman ko ang ilang mga sala. Busa sa atong natagad kung ngano sa dayong katarungan nga katong mga katawhan ng mga Israelinon kanhi sa ilang pagkalagad sa Dios nga wala nila tumana ang kasuguan sa Dios. Inay Dios ang ilang kanang hatagan og pagtagad didto na nun sila sa Dios nga dili matuod na Dios busa ang Dios niadtong panahon na matud pa kanang naghimo no sab siyang tugon nga kun unsa kanang tugon ngadto sa iya balay sa Israel nga mao iyang katawhan nga tugon nga dili na itudlo pa dili na hisgutan pa ang iyang ngalan sumala sa atong nabasa. Pero sa pinasugdan wa tay supak giwali gali na ang ngalan ni Jehova sa katawhang Israel, giwali nila ni Moises, ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob. Ilang giwali na, bisan pa ang mga kaliwatan kaniso ng panahon. Pero tungod sa ilang pagkamasupilon, tungod sa ilang pagkagahig liog o gahig ulo, dito may noon sila nagsimba sa mga larawan. Moto na suko ang Dios. Moto nga iyang gipadala iyang bugtong anak sa kalibutan may hinungdan tong nagtukod si Kristo Iglesia nga gitawag og Iglesia ni Kristo sumala sa Roma kapitulo 16 bersikulo 16. Pero nangangkon ang uban Brad Samuel nga sila kuno ang iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Kristo daghan man ni sila. Pero ang pangutana
Ngano may taon nga inyo man ang pakiglambagitan nga dili man kamo ang gitukod nga iglesia. Ning lutaw malamon ini atong bag-ong kapanahonan. Usa dili pwede nga i-apply na ninyo sa inyong nakalaing relihiyon. Kaya daghan maron nag-angkon o Kristo, Brad Samuel, kasama sa Katoliko, SDA, Protestante, Born Again, Miracle Crusade, Jesus Miracle Crusade, GIA, Jesus is Lord, sama sa El Shaddai, sama sa Church of Christ, na di Jesus is Rock, ang mga simbahan sa Baptist, Jesus is the answer, what is written, na Pentecostal, mga Born Again, Assembly of God, nag-claim sila daghan kayo sila na sila mao ang iglesia nga kasumpay daw sa atong Ginoong Hesukristo. Ahay kasumpay. Ha? Naabad sa Biblia nga kamo nga kadtong akong gisgutan nga mga iglesia pertindaghana. Ha? Munay gingon ba, mayon munay gingon ba si Sir nga sayon kayong pag-angkon nga sila ang kasumpay pero lisod kayong kamaturan o lisod kayong pruibahan nga naman. Okay. Kay doon na may mga kanang pruiba isip kanang ilhanan kung ato ikaw man matunan karon nga katawhan sa Dios nga multaw nining atong panahon karon mo resulta man aron si Sir karon what ay supak diha pero kamo ba ayaw ang kuna na kay di man kamo ang iglesia nga gitukod ni Kristo bisa pag magdala-dala pa ka og Church of Christ, ha? Di gapon mo salir kay kapila ba di ay gitukod ang iglesia ni Kristo. Kausa lang mao tong dito sa Jerusalem nga mismo si Kristo may ulo na iglesia og gisgutan nga kamo maong lawas ni Kristo ang matag usa ka niyo bahin ini. Kisa ang giina ang katong iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Kristo nga ginsakpan sa duha ka hutong sa Roma 9:24 Hudiyo ug mga Hentil. Way tawo mo ilabot oy. Pero ilang gipakiglambigitan ilang ila kining kuan Brad Samuel giangkon ba pasibo-sibo sa ilahang relihiyon pero bisag unsaon kay ang kamatuoran mugitib magyud musulti magyud ang kamatuoran mao nga kita wa ta mo angkon anak Brad Samuel nga kita mao ang iglesia nga gitukod ni Kristo nganuman dili ta sama kanila nga sa ilang kaugalingon gangkon nila nga ang ilang iglesia ni Kristo may nagtukod pero mubasa sa Biblia pero dili naman ila ang katumanan man sa mga apostol buhat man sa mga apostol di man niini mga kasimbahan ng karungan nangangkon karon unsa bay pasidaan bubot panta ni Kristo sa dinhi pa siya kalibutan katubang magdala siya ngalan mao ba nay tuhuan mayo tay mo basaw ng San Mateo 4:5 bubot panta kinsa ba ang ngalan nga pabantayan sumala sa baba mismo sa atong Ginoong Kristo ang Espiritu Santo ba nga dunay mga tawo nga magwali sa Espiritu Santo mao ba nay pabantayan sumala sa pahayag ni Kristo mismo siyang baba unsay pahayag ni Kristo dinhi sa Mateo kapitulo 24 ug ang bersikulo 4:5 ug 5 mo kini atong matagad Brad Cesar o kanila mitubag si Jesus nga nag-ingon magbantay kamo sa nga walay magapasalaag kaninyo kay daghan unya ang mutungha dinala ang ako ngalan nga manag-ingon ako mao ang Kristo ug daghan ang ilang pahisalaagon duna day nga mga tawo ang pabantayan di ay nga ngalan matud pa ni Kristo unsang dal-on nila bobot ang dadon nilang ngalan nga diha masila ang tawo mo ang ngalan sa atong gihimong puhunan brad bobot panta gihimong puhunan nila ang Kristo ha wala ing nadina nga ang magdala sa Espiritu Santo mao'y pabantayan sorry kayo mga higala ng mga pastor nining puntuha Brad Cesar napiho kayo kung doon na may mga reliyon karong nanunga nga napakadaghan sumala na sa imong gibasa kana gisulti kani daghan pero kanang tanan mga tao nga nagdala lugar nagreliyon man ka unya Kristo ang imong dadon mo nay giingon matud pa mo nay lit na sa timing anuman kay usa lugar ka sa nakuha nga usa sa pabantayan lugar ni Kristo sa iyang panahon pasidaan na ni Kristo dili na pasidaan ni Brad Cesar kundi pasidaan na ni Kristo sa kaning panahon pa nga kining panahon na natuma ni ining mga tao karong manunga nga tungod sa ilang reliyon nga pagatuhuron ilang ipasangil ingala nila diha kang Kristo busa ang pangalan ni Kristo matud pas 24:4-5 nagpasidaan nga pabantayan ang mga tao nga tungod kay dunay mga tao nga magadala sa iyang ngalan ug kana
pabantayan kana matud pa ni Kristo. O gani ipadayon nato sa 23 kitos 26 kay natumad gihapon ni atong panahon Brad Samuel. Basahon gid nako. Ug unya kun adunay magaingon kaninyo. Tan-awa ani ara ang Kristo na puday mo angkon nga naas Dipolog, Sa 20, naasa versikulo Davao, 23 na naasa Dapitan, naas Manila, naas Amerika, ug uban pa nga mga nasod. Unsa giingon? Pasidaan ug unya kun adunay magaingon kaninyo tan-awa ani arang Kristo. O ato ara siya. Tuabas Davao, tuabas Manila, tuabas Amerika. Ayaw gayud kamo pagtuon ini. Kay mutungha ang mga mini nga Kristo o tanawa ra. Og mga mini nga propeta. Og magapakitag dagkong mga ilhanan og mga katingalahan aron sa pagpaysalaag kun mahimo bisan pa sa mga pinili. Kumao ang pabantayan di ay ngangalan niining pasidaan ni Kristo, dili day magdala og ngalan ni Kristo. Kay kung magdala ka sa ngalan ni Kristo, sumala sa baba ni Kristo, pabantayan man ka. Busa dili kami mo'y naigo ni ana. Sa timing kayo ang panahon ba Cesar? Oo. Ug kay dunang mga tao nining panahon karon napakadaghan nga nagdala lugar sa ngalang Kristo. Ang ilang reliyon ipasangil nila ni Kristo. Nga sila daw Nga sila kasumpay. daw kasumpay sa mga katawhan ni Kristo. Oo, sama sa mga apostol. Na sila Karon. historical nga connection daw. Karon Sa usa may timing kayo ang panahon. Okay. Unsa ba di ay tumong ni ini mga tawhana Brad Bupot Panta? Nganong nagtukod sila o kaugalingon nilang wa man hisguti nga SDA ang iglesia gitukod ni Kristo, wa pod giingnan pod dina nga ang gitukod ni Kristo, protestante, ha? Jehovah's Witnesses, kanipong Jehovah's Witnesses pod, wrong timing hapon. Kay panahon pa man sa Israel, giwala naman gani ang pagsangyaw sa ngalan ni Jehova. Nga naapoy mga Jehovah's Witnesses, ngayon lang gi padayon ang pagmantala sa atong Ginoong Jehova. Nga giwala naman na. Ha? Pulos angkon ba? Puro slit og timing. Lit og timing. Sa unang kapanonan, pwede na musalir na inyong pagtulunan sa Jehovah's Witnesses. Nakagiwala naman ha. Ha? Nimpuli ang Kristo. Wala mo may bawa na karon niata. Unsa day tumong ni ana Brad Bubot Panta ni anang mga tao nga nagdala sa ngalan ni Kristo nga pabantayan sumala sa baba ni Kristo. Bantayan nang magdala sa kung ngalan gadigo na mao mga mini na sila. Unsa day tumong ni mga reliyon karon nganong nagtukod sila pagtulon o iglesia gadi naman kasumpay sa atong Ginoong Kristo angkon-angkon man lang kasumpay kuno sila kuno sumusunod sa mga apostol kinsa man tinuod ninyo ang Katolikom angkon kasumpay sila sa mga apostol unya ang SDA pod kasumpay po kuno sila ang Protestante kasumpay ang Born Again kasumpay ang GIL kasumpay Jesus Miracle Crusade kasumpay Baptist kasumpay Jesus is the answer kasumpay kinsa man tinuod ninyo ha. Dili kamo in taon wa man si Kristo nag-ingon nga uy sa diha nga musaka ko sa akong amahan ha magtukod mo og sabadista ha magtukod mo og born again magtukod mo og baptist wa ra ba bayo sa day tumong nana Brabobot Panta may tingali iridi ang ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15 unsay tumong ni ini mga tawo nga nagtukod og relihiyon. Ha? Unsa ba ang pasidaan o unsa ba ang gisulat sa Biblia sa mga apostol niining mga nagtukod karon og iglesia dili naman sila may matuod nga kasumpay sa atong Ginoong Hesukristo unsa ba'y pasidaan Dinhi sa ikaduhang Timoteo sa kapitulo 3 bersikulo 15 Versikulo 15 ingon ini ang atong matagad Brad Cesar mga mahal nga tigpaminuan. Ug nga sukad sa imong pagkabata ikaw nakasabot sa balaan ng kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo kadto sa kaluwasan pinagi sa pagtuo kag Kristo Jesus ikaduhang Timoteo na sa ikaduhang Timoteo 3 kapitulo 3 bersikulo 1 ngadto sa 5 dili 15 di ay 1 ngadto 5 apan sabta kini nga unya sa kauliha mga adlaw managpangabot ang mga panahon nga malisod kay ang mga tawo niya magamay magugmaon man sila kung galingong mga hinapi o nana sige pa tampalasan masukihon sa mga ginikanan walay igabalos dili dusnod
walay pagbati sa paghigugma, dili malukmay, tigbutang-butang. Bisag da lang, Brad Bobot Panta, ang tumong day usa sa tumong nila Hinapi. mga hinapi. O tanawa, ang ubang reliyon karon sa isa ka semana na ay katulo magtigom. Kaya ano, ay naa may mga sobre, na may mga sibot. Ha? Katulo magtigom, napoy uban ka upat, napoy uban ka usa. Nga naman, diha manggod sibuton ang inyong kwarta. Niining mga reliyon karon nga dili naman matuod nga kasumpay sa atong Ginoong Jesucristo ug labi na sa mga apostol. Nanganong gi-record man eh. Ug dili ni matuman. Kana kay gibutang sa Biblia, matuman gyud na siya nga naagi mga tao nga mga reliyon nga mga hinapi. Iyon sa pa Brad Samuel Ezekiel 33 bersikulo 31 unsay tumong nini mga tawhana nga nagdala-dala sa ngalan sa atong Ginoo. Aniya Brad Cesar, aniya ang tumong kay mga hinapi ko sila pusado na sila giater. Yan ang mga tawad dunay katuyuan ba. Ang katuyuan niya na matud pasta Ezekiel 33:21 patilingugan ninyo mga kaigsunan gingon og sila mga na kanimo ingon sa katawhan nga mga na og sila manglingkod sa tubangan nimo ingon sa akong katawhan kanang mga tao sama nagpakasama pus katawan sa Dios. Pa unya gingon diyon din og sila mamati sa imong mga pulong mamati pod apan sila ayaw pagtumana Kay bisag mamati sila dili patuman sa Dios. patuman sa Dios Kanang mga kanang mga tao kay katupang anong di Usay patuman tungod kay ang tumongan nila gud nganong dili na ipatuman kay pinaagi sa ilang mga baba niya nang mga tao na nga mamati pastor, mga ministro, o ban pa. pinaagi kuno sa ilang baba sila magapakita og sa hilabihang gugma hilagugugug hilabihang gugma busa delikado kay magpakita ko sila bihang gugma kunuhay ba kunuhay na pero matud pa apan ang ilang kasing-kasing na nagsunod sa ilang ganansya. Uy, ganansya di ay tumong ani. Doon na di ay giapas ng maong mga tao. Karon Basta makakwarta lagi. ako sa una May Brad ginansya Samuel. nga makuha. Ako sa una Brad Samuel, simba-simba man ko iglesia ni Cristo kanang naaspas Manila ba iglesia ni Cristo ni Manalo. Sus inigsimba na ko Brad Samuel. Ang magakos gyud mi. Magakos gyud mi kay para mapapakita basta ba nga kunuhay ang ilang iglesia may gugmaon lagi daw. O mga babae magkuan lamano, magkagahaghag ana aron ba makuan ba ang tao mabira ba nga nindot ni iglesia kay ngano nindot kay sila mo entertain. Mauna ang gingos Biblia nga mahiligon kunuhay nga sila nahigugma. Apan ang tumong di ay ganansya sumala sa gipatinaw sa Biblia. Nya karon unsa pa ikaduhang Pedro Bobot Panta. Unsa pa giingon dinhi sa ikaduhang Pedro kapitulo 2 bersikulo 12 ngadto sa 15. Ato ning ipatinaw kay dili man ni mauning iglesia karon na nang lutaw na kisa may tinuod ninyo itaon nga napakadaghan ninyo Pulos Kristo ang giwali sige daw. Atong basahon ang nakasulat sa ikaduhang Pedro kapitulo 2 bersikulo 12 ngadto sa 15. ingon ini atong matagad. Apan kini sila mga tawhana sama sa walay kabuot nga mga mananap nga nang himugso sa lunon lamang kinaya aron pagadakpon o pagapatyon nga nagapasipala sa mga butang wala nila mahibaloi. Kini sila pagalaglagon gayud unya diha sa maorang pagkalaglag uban kanila nga magaanto sa kadaot nga balo sa ilang pagpangdaot. Alang kanila ang pagkalipay mao ang paghudyaka sa madlaw. Sila mga buling ug mga hugaw nga nanagpanghudyaka sa ilang pagpatuyang samtang anaa sila managkumbira uban kaninyo sa 14. Sila may mga mata nga puno sa panapaw ug dili matagbaw sa sala. Ilang ginahaylo ang maduha-duhaon nga mga tao. Sila adunay mga kasing-kasing nga batid sa kadalo. Kaliwatan sila nga tinunglo sa 15. Sila mitalikod sa matuod nga dalan ug nanghisalaag. Sila nagasunod sa agi ni Balaam nga anak ni Beor nga nahigugma sa suhol gikan sa pagkadili matarong. Unsa di ay tumong hilig ni sila suhol dili muwalis radyo di muwalis maayong balita ug way suhol kadaghas mga pastor hindi tinuod man ni gay na may musulti nako naaoy na ay bugas, kwarta, kay hilig lagi suhol.
Unya ang ubang pong pastor purya lang po sa kuan lugar nga wa magbuhat ani pero mostly daw na mga pastor kunuhay para gyud sila makakwarta. Ay pandung-pandungan sa ulo, pandung-pandungan, sister, brad, ako kang tambalan pinaagi sa God the Holy Spirit. Di siyempre maiko ka kay gipandungan ko ka, giampuan ko ka. Di unsa may equivalent na isuhol. Mao na ang gipanghimo aron lang gyud dali sila makasapi. Naapoy uban nga mga pastor magtigom-tigom sila sa ilahang mga membro. Nya moadto dayon sila dito sa gawas sa nasod mga yung kinabang. Nga naman po dito yung mga nagkalaing mga simbahan nga manggihatagon po padadaan niya asa ang kwarta tuwas pastor. Mao na din na mga higala nga dili ta magpalingla ni anang mga tao nga nagdala sa ngalan ni Kristo kay ngano man ang tumong ganansya og suhol daan ang nagpasidahan si Kristo daghan na ba magdala sa kungalan di natuman karon. Pertidagan ng reliyon bulos Kristo. Pero sa Biblia, Brad Bobot, Pantao, Brad Samuel, matingali mo basahon ang unang Korinto, Kapitulo 1, versikulo 10, kung ikaw alagad ni Kristo o kamo ng mga nagkalaing karong reliyon, kung kamo mga alagad sa matuod nga Kristo, nga nung nakalalain mamong pagtuo, na ay reliyon nga si Kristo tao lang, na ay reliyon nga si Kristo Dios, na apoy relihiyon nga lalain sila gunahuna ba di man amo ng inyo ang amo may tinuod kay daghan mi dili na inyo may tinuod kay gamay ra mo kami may among morning tinuod na mo kay baptist good nagbautismo ba minamas Biblia na pero kaha Brad Samuel kung ang matuod nga iglesia ni Kristo ang mga membro ba nakalain bag mga pagsabot sumala sa atong matagad sa Biblia? Ani Brad Cesar, ang tubag niya na Brad Cesar kung ang Biblia mo to'y kwaag pahayag, katong mga alagad nga tribunal ni Kristo, mga tinunan ni Kristo, kung sila nagpangalagad ngadto kang Kristo, wala gito nagkabahin-bahin ang ilang mga pamaagi Brad Cesar. Huna-huna, ug baruganan. Nag-usar gito sila. Ang ilang mga lakang usara gina pud ang ilang huna-huna niya. Basaon ko ang unang Korinto sa gisulti ni Brad Cesar sa Kapitulo 1, versikulo 10, inyong patalinghugan nga mo kani usa sa ilhanan sa mga matuod nga mga alagad sa Dios nga milutaw sa panahon Kristiyano niya. Sa 1:10 inyong patalinghugan. Apan maghangyo ako kaninyo matud pa ni Pablo mga igsuon tungod sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo nga unta kamong tanan magasulti sa maurang usa ka butang ug nga wala unta kaninyo'y mga pagkabahin-bahin. Busa mo kanay hangyo ni Pablo ngadto sa mga magtotoo nga unta mo sa maura ang ilang mga kanang mga pagsulti wala untay pagkabahin-bahin dai padayon ta. Kundili mausa unta inuon kamo diya sa maurang paagiha sa panghuna-huna ug sa maurang mga umausa sa maurang huna-huna. Busagi awag ni Pablo nga katong mga magtotoo nga unta mausara ang ilang huna-una ug wala untay pagkabahin-bahin ug maurang mga huna-hunaa. Pero ang kuha ni Pablo samtang ang mga tao ron Cesar magkausa atong liliun ba sa atong panahon ron nanunga ang mga tao nga laing mga reliyon puros nagdala sa ngalang Kristo pero may bulong ta nag-atakihay wala magkausa ang ilang prinsipyo mo na ang usa sa ilanan nga kung doon na may mulutaw ro mga panahon na magdala sa ngalang Kristo maunay ulhanan sa usa ka sa gipabantayan ni Kristo nga magbantay nga magdala sa ilang ngalan nga naman tuod kay kanang mga tawana dili kada matuod nga iya ni Kristo tuod kay kana sila dunay pagkabahin-bahin sa ilang mga paagi lugar sa pagtudlo diya sa Biblia mga kaigsunan. Mao bitaw na ang pasidaan ni Apostol nga si Pablo. Unsa bay pasidaan ni Apostol Pablo? Kay ngano na ay awatiro. Dunay mukod dala-dala ba? Nga kasumpay mis mga apostol, kamigyod, pulos angkon ang mga iglesia karon. Pero unsay pasidaan ni Pablo? Unsa nganong gi-record ba ni Biblia ug di tinuod? Basahon ko gani ang sulat ni Apostol Pablo ngadto sa ikaduhang Korinto
sa iyahang kapitulo 11 bersikulo 12 ngadto sa 15 unsay pahayag ni apostol nga si Pablo. Og ang akong ginabuhat matud pa ni Pablo karon akong padayunan sa pagbuhat aron akong maputol ang kahigayunan sa mga taong naninguha sa kahigayunan sa pagpakita sa ilang kaugalingon nga mahisama kanamo. Ay napuday mga tao nga magpakita nga sama daw sa gibuhat sa mga apostol. Padayon ta. Unsa bay giingon din? Labot sa mga butang nga ilang ginapaksigarbo kay ang maong mga tao o nana ha sulti ni apostol Pablo unsa ba day ning mga tao maoy mga apostolis nga mga mini nga magabuhat nga malimbungon nga nagtakuban sa ilang kaugalingon ingon nga mga apostolis ni Kristo iunsa di ay tawag na anang mga kunuhay nga mga nagpaka-apostol ha tanawa ra gud na apoy magpaka-Kristo tanawa gani ha naay mga tao nga naasdalan magsursini nagdako ba giawat-awat bitaw nila ang biste ni Kristo ha mura pug tinuod ba pero gitawag na sa Biblia og mga mini sa samang pagkaagi gihapon nganong nagpasidaan si Kristo nga dunay mga tao nga mag-awat-awat mahisama sa mga apostol matud pa ni apostol Pablo labot sa mga butang nga ilang ginapasigarbo kay ang maong mga tao daw maoy mga apostolis nga mini ngano manggi pasidaan man ni Pablo na kay naa lagi manglutaw nga magkunuhay magpaka-apostol mao nang gibuhat kining among gibuhat sama sa mga apostol pataka raman in taon mo mga higala mo ayaw tao na ninyo pahangahasi ang dili inyong mga buhat pero kay lagi ang Biblia nagpasidaan man nga kining mga tawhan na hilig sa suhol o hilig sa ganansya ingon na ang ato nakitang pahayag karon Brad Samuel sa unang kapanahonan ang maluluwas mauman si Jehova pero sa ikaduhang panahon Brad Samuel kinsa ba ang manluluwas sa ikaduhang kapanahonan sumala sa buhat kapitulo 13 bersikulo 23 sa ikaduhang panahon na sa atong Ginoong Kristo kinsa naman pud ang manluluwas sa panahon lugar sa Israel ba Cesar si Jehova man to mo'y mangluluwas pero sa pag-abot sa ikaduhang panahon ang Kristo na wala laing manluluwas diha lang sa atong Ginoong Kristo nga naman tod kay si Kristo mao may gipadala lugar aron sa pagluwas ni adtong Israel kanhi nga nagkasala busa ang Kristo sa paabot sa ikaduhang panahon si Kristo mao ang nahimong manluluwas o manluwas gid siya dili gyud nahimong manluluwas siya sa atong mabasa sa Biblia niyas buhat 13:23 inyong patalingugan gikan sa mga taliwat dining tawana sa Dios ang Israel gidad-an og manluluwas nga mao si Hesus sumala sa iyang gisaad busa si Kristo di ay sa panahon niya sa panahong Kristiyano si Kristo mao ang nahing kanang mao ang manluluwas tungod kay gipadala siya sa Dios aron sa pagluwas sa iyang katawhan karon niya na punta sa ikaduhang kapanahonan ni kang Kristo ha humana man to sa amahan isubala sa ikaduhang Timoteo Brad Bubot Panta ay asa bagyod ang kaluwasan ikaduhang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 10 iyon sa ba ang gitugon sa Biblia kinsa ang kaluwasan na pud sa ikaduhang panahon sa atong Ginoong Kristo kinsa may atong basahon ang ikaduhang Timoteo sa kapitulo 2 bersikulo 10 busa ginaantos ko ang tanang butang tungod sa mga pinili aron sila usab makabaton sa kaluwasan nga diha kang Kristo Jesus inubanan sa himayang dayon ang kaluwasan sa ikaduhang panahon si Jehova ba dili na si Jehova kung dili kang Hesukristo tanawa ron mga pastor tanawa di ba klaro kayo nga among pagpamatuod sa Biblia gihugna-hugna namo pirmiro ang amahan ang manluluwas pag-abot ni Kristo kay nakasalang Israel gipadala sa Kristo aron pagluwas sa katawong Israel nato gibasa ni Brad Samuel ang buhat kapitulo 13 bersikulo 23 kasayo na nasabton karon niya na pud tadugangan nato Brad Samuel kung ang tao mutuo kang Kristo
Sumala sa unang Korinto, Kapitulo 15, Brad Samuel, versikulo 57 o 58. Ay asa ang kadaugan sa panahong Kristiyano? Dito ba sa Amahan o dito ba sa Espiritu Santo? Basahan ko, Brad Samuel, asa ang kadaugan sa basaha sa unang Korinto, Kapitulo 15, 57 o 58. Aniya, Brad Cesar, atong pagbasahon ang gingon mong sitas sa unang Korinto 15, 57 hantod sa 58. 58 nga kung Sige. asa lugar Ang kadaugan. sa panahong Kristiyano. Okay. Adto pa ba sa Amahan? Siyempre, di Diyos panahon nagod kang sa Kristo, Kristiyano. sa ikaduhang panahon. Sa ikaduhang panahon. Busa, matod pa din ni sa 57, 58, inyong patalingugan. Apan salamat sa Dios nga mao ang nagahatag kanato sa kadaugan. Pinaagi sa atong Ginoong Jesucristo. May Dios naghatag og kadaugan. Pinaagi sa atong Ginoong Jesucristo. Busa, hinigugma kong mga igsoon, matod pa ni Pablo, kinahanglan magpakalig-on kamo, dili matarog sa kanunay, magmadagayaon sa kabulaton sa Ginoo, sa nasayran ninyo nga diya sa Ginoo ang iyang pagpagabudlay dili makawang. Busa O, dili makawang. diha asa ang kadaugan, Brad Samuel, bisag diha lang, taman. Diya sa Ginoo nga kun unsa o kinsa kining Ginoo nga gipasabot ni Pablo nga diha ang kadaugan, walay lain ang Kristo ang buti pasabot kay matud pas 13 sa 1 nga matud pa nagatawag kamo kana ko Ginoo ingos Kristo kana sakto kana o kamo husto kamo kay kana mauman ako. Busa kanang gitudlo gingon ni Pablo nga diha ang kadaugan sa diha sa pagpagabudlay diha sa Ginoo, ang Ginoo nga gipasabot kana ang kadaugan diha kang Kristo, mga mahal namo nga mga kaigsunan. Basahon ko pa ang dugang prueba nga sa panahong Kristiyano diha gyud kang Kristo. Dinhi sa ikaduhang Korinto Kapitulo 2 bersikulo 14 ngadto sa mabasa nato sa 17 na giyon. Apan salamat sa Dios nga pinaagi kang Kristo, nagamando kanato kanunay paingon sa kadaugan, ug pinaagi kanato nagapakaylap sa kaamyon sa kahibalo, may tungod kaniya sa tanang dapit, kay kita mao ang kaamyon ni Kristo ngadto sa Dios sa taliwala kanila nga mga ginaluwas. Ha? Unsa di ay kiasa ang kadaugan diha na pud sa atong Ginoong Kristo pag-abot na sa ikaduhang panahon sa atong Ginoong Kristo. Klaro man na, di ta supak nga si Kristo sab manluluwas. Kaysa ikaduhan mga panahon man na, ang Amahan manluluwas, panahon sa Israel, panahon sa mga apostol, si Kristo na po ang gitudlo nila nga manluluwas. Karon, sa buhat Kapitulo 16:31, Brad Bubot Panta, kung ang tao mutuo diha kang Kristo, malaglag ba siya? Sumala sa akong gisitar ang Biblia nga buhat Kapitulo 16 bersikulo 31. Unsa bay mabasa nimo? Sa diha nga ang tao mutuo sa atong Ginoong si Kristo, ang iyang dangatan, ang iyang makuha mao ang kaluwasan. Basahon na to ang buhat 16:31, ug kaniya mitubag sila nga nagingon, tumuo ka sa Ginoong Hesus ug maluwas ka, ikaw og ang imong panimalay. Busa kaluwasan ang ikadali. Mutuo ang Kung tao mutuo sa ka. atong Ginoong Kristo. Maluwas ang tibuok mong panimalay. Sa panahong Kristiyano na, dili kay daduna nimo karon panahon na kay giputol man na. Unya mingon ang mga pastor magkisi-kisi mga uy, kuyawa ko ninyo mga ministro PBC giputol kay na. Mingon ta diyon mangungon din na sila Brad Cesar nga Naglama-lama kuno tag basa sa Biblia. Gibasa ninyo maglama-lama ta Brad Cesar. Wa tay Basta malikon. wala tay pruiba nga Kana. ikahatag nila. Oo. Maglama-lama ta. Kung wa tay prueba tinuod na Brad Samuel nga kadto giwala na pod ang pagwali kang Kristo. Ngayon ang mga pastor, kuyati pa sab ninyo. Karon ba man ko kadungog anak bitaw. Kay wa may pastor lagi nga magwali sama sa among giwali. Lahi ni nga mo ang ipamatud-an naa nami sa Espiritu Santo. Gibasa namo ang inyong mga sitas. Pero kana inyong mga sitas, wa gid mo kay balo usay sunod na. Naabaw day laing kaluwasan pa. Gawa sa panahon na aragod, panahon sa Amahan, kaluwasan tuwa na po sa anak. Gitransfer ba wa mo kay balo ana
teknik sa Ginoo, teknik sa Dios, wa magumok kay balugog teknik sa Dios kun unsay pamaagi gud about sa kaluwasan. Kay inyo pagka makabasa ko sa kasitas, ang kadaugan na nga Kristo, wala lain nga ngalan sa silo sa langit. Yan ini maluwas na mao ang ngalan ni Kristo. Diya ra na sila pero ato ning anam-anamon. Ayaw mo pa ingon wa may bawas yung sitas ni bawo mi oy unsa Sila pa. wa sila kabalo Brad Cesar nga kung doon na may kadaugan di kang Kristo na apapoy lain pang kadaugan Kana. nga musunod kang Kristo. Karon, May na nga nga. ato nang una-unahon ba? Be. Ah. Sa buhat 4 City Brabubot Panta. Ikinsa ba ang ngalan nga makaluwas sumala sa Biblia? Maayo tingali atong basahon. Wa tay supak ana oy inyong mga sitas, mga pastor, mga ministro. Ang buhat sa yang 4 kapitulo 4 bersikulo 7. Ngatos may labot. ingon nini sa Antod sa 12. ito sa ingon kini sa pagpahayag. Ug ang mga apostolis ilang ginapatubang kanila og gipangutana. Pinaagi ba sa unsang gahom o sa unsang ngalan nimo ninyo gihimo ninyo kini? Unya Sa sa unya si Pedro nga puno sa Espiritu Santo mitubag kanila mga punuan sa katawhan ug mga ansyano. Kung ugaling usisahon man kami karon may tungod sa kayuhan nga nahimo ngadto sa usa ka bakol sa unsang paagi nayo kining tawhana, kinahanglang mahibaloan ninyong tanan o sa tanang katawhan sa Israel nga pinaagi sa ngalan ni Hesukristo nga Nazaretnon nga inyong gilansang sa krus nga gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay, pinaagi kaniya kining tawhana nagatindog nga maayo na karon sa inyong atubangan. Nini sa 11 kining maong Hesus mao ang bato nga gisilikoy ninyo nga mga magtutukod apan nga nahimo hinuong uluhan sa pamag-ang. 12 og walay kaluwasan pinagi kang bisan kinsa pangalain kay walay bisan unsa pang lain nga ngalan sa silong sa langit nga gikahatag ngadto sa mga tawo nga pinaagi nini maluwas kita ba dahil laing ngaran gihatag sa ikaduhang panahon. sa ikaduhang panahon sa atong Ginoong Kristo. Diha lang jud ka maluwas daw laing ngaran nga makaluwas. Dili na inyong master. Maanam din na pero wa man guni sila kay balo Brad Samuel unsa ang teknik good ug unsa ang sistema sa paagi sa Dios kabahin sa kaluwasan karon atong gipagbasa ang ilang sitas daghan man ni Brad Samuel dinhi mahurot magyud ni atong oras ug ato ni padayon sa laktod nga pagkasulti sa ikaduhang panahon ang kaluwasan diha na pud kang Kristo. Primero ang amahan. Pag-abot sa ikaduhang panahon kang Kristo, si Kristo na pod ang kadaugan ug kaluwasan. Pero niya Lalain nga kaluwasan ang pangutana. Atong pangutan-on ang mga apostol. Katubang ilang wali. Katubang ilang wali ba sa mga apostol? Brad Samuel. Atong trisapon. Aron ba nga nag-ingon biya ta kaganina ug nag-ingon biya ka Brad Samuel Okay, sa naatay mga lig-on nga mga prueba nga atong paabot ngadto sa atong mga higala nga ang pagwali kang Kristo husto mana sa kaduhang kapanahonan pero ni ata kaysa panahon bitaw sa kang Hiuba giwali ang kaluwasan. Pag-abot sa ikaduhang panahon kang Kristo, si Kristo na pud ang kaluwasan. Pero katubang pagwali sa mga apostol. Katong wali sa mga apostol nga giwali nila apostol Pedro, Pablo, Silas ug uban pa nga mga apostolis. Katuba wala ba to putla ang pagwali nila kang Kristo? Giputol in taon tuoy. Padayon ba to hantod ni? Padayon ba na? Kay aron nga husto ang mga nagkalaing reliyon karon nga nagdala sa ngalan ni Kristo. Oy, waday mo kay balo, mga pastor, mga ministro. Nga ang pagwali kang Kristo dili kadto maoy kahingpitan. Dili kadto maogyoy maon na gyud ang akseptahon sa tao niining panahon na karon kay gipadayon na ben ni sa nagkalaing reliyon. Pero basahon ta ang Biblia. Maayong basahon nato ang Biblia. Nga Bibliang Katoliko. Aron masabtan sa mga pastor, mga ministro o mga kaparian o katolikong dipensor
Nga wrong timing gapon sila, Brad Samuel. Nga nung wrong timing man, atong pagutanon ang mga apostol. Katubang ilang wali kang Kristo. Nga mao ilang gipatuos mga tao sa ikaduhang panahon nga mao ang kaluwasan. Ang pagwali ba nila kang Kristo mao ba gyud to ang kahimpitan? Pangutan-on ta ang pahayag ni Apostol Pablo dinhi sa iyang sulat sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 9 ug 10. Unsay ato mabasa dinhi nga dili ra ba ni basahon sa mga pastor o mga ministro ug uban pa nga mga relihiyon. Kay nganuman kung ilan ning basahon ang sita sa Biblia nga akong basahon, ha? Mabukog sila ani, mabukog. Ingon nga magkapuliki sila pagtubag ala sa mga magtutuo, Bra Cesar. Tinuod na. Oo. Kare atong basahon kay ang oras nagdali. Unang Korinto, ilista pastor, mga ministro, mga pare o uban pa nga mga Catholic faith defender. Pwede mong musupak ani, pwede mo nga makik-conversation mo na mo. Okay, dia. Unsay pahayag? Kay ang atong kaalam matus mga apostol ha, labi na kang Apostol Pablo, kay ang ato daw kaalam og dinasig nga mga mensahe. Unsa na nga translation, Bra Cesar? May nang atong ipabati. Bibliang Katoliko ni. O sa Bibliang Katoliko mo sa dili na ato, Bra Cesar? Dili ni ato, Dili na igor man tanan. dili na lugar para Palit nato. man ta ni Brad Samuel. Sa tupa igo ra ta nagbasa sa Igo ilang ra ta mga nibasa. sinulat kay sila may nagpasiata ba na nga sila nagsulat. Kana mo na diha ato ra man ning pinalit ni ang uban hinatag po ni ang uban natong Biblia hinatag sa atong mga higala sa nagkalaing reliyon pero mao ra gud gahapon na unsay ipayag sa Bibliang Katoliko unsay payag sa mga apostol kaya nga atong kaalam og dinasig nga mga mensahe dili hingpit naa sila mensahe daw nga giingon ni Apostol Pablo di daw to hingpit apan sa Dios kung ang hingpit maabot na kadtong dili hingpit mawala. Ang pahayag sa mga apostol doon na sila yung mensahe. Unsa man tong mensahe nga dili daw hingpit. Ang apostol gapon nga si Apostol Pablo mao gapoy motubag ana unsa matong matanga sa ilang mensahe nga dili pa to hingpit pagkagiingon dili hingpit. Ha? Unsa may equivalent ana Brad Samuel ang dili hingpit sa to pa ha? Dili pa mao Dili pa na ang kahingpitan. dili pa mao ang kahingpitan. Kulang ug sa panahon pa sa amahan katong pakisaad sa amahan kulang unya tigulang na hapit ng mahanaw. Ang panahon po kang Kristo Unperfect. oo. Ang wali po sa mga apostol dili daw to hingpit pero naa kuno hingpit nga maabot. Kano sa man na maabot among hingpit ha? Kung mawala na tong dili hingpit nga mensahe. Biang pangutana. Unsa man tong matanga sa mensahe nga giingon ni Apostol Pablo nga ilang mensahe nga dili hingpit. Dili hingpit. Gitubag gyapon na ni Apostol Pablo sa sulat niya sa Roma kapitulo 10 bersikulo 17 sa Biblia Katoliko sa ingon, busa ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sa mensahe. Naghapon. Og ang mensahe naggikan sa pagwali kang Kristo. Iunsa daytong mensahe nga giingon ni Apostol Pablo nga dili hingpit. Mensahe dayto sa pagwali nila kang Kristo. Nga giingon sa mga apostol dili daw to hingpit. Unya unsa man kay dili man hingpit ipadayon ta sa Hebreano 6:1 sa Biblia gapong Katoliko. Unsa giingon dinhi? Bisag inyong basahon ang inyong Biblia, ang Bibliang Katoliko na ingon. Busa magpadayon kita dunay pagpadayon. Diha sa hingkod nga pagtulunan ug dili ta magpabilin sa unang ang sa mensahe nga Kristohanon. Nagapoy mensahe nga Kristohanon nga dili daw na pabilinan kay nga matud pa na Apostol dili pa hingpit kadtong ilang mensahe. Ang pangutana Brad Samuel kay dili man daw hingpit ang maong mensahe nila kang Kristo. E unsa bay payag ni Kristo mo tong iyang gipasidaan magbantay mo ha kay makagikan ako daghan na ba magdala sa kungalan ha nga magpahisalaag daghan ang ilang pahisalaagon ang uban maangkon nga sila ang Kristo busa nagpasidaan ang Kristo nga ipagbantay kay naay magdala sa iyang ngalan daghan na ba na ang mahisalaag di natuman ha karon ang pangutana kay walaon maday ang mensahe nga Kristo ikinsabay puli ni Kristo dinhi sa kalibutan. Gitugan ba sa Biblia? Gitugan gihapon. Pabo naman ako Brad Samuel ingon. Ang Juan kapitulo 14 bersikulo 25-26 nga ang Biblia nga inyong basahon ang pulong sa Dios. Unsay pahayag diri?
matupad din ni Kristo. Kining mga butanga ginasulti ko ng daan kaninyo, giingnan niya ang iya mga tinunan, samtang kauban pa ninyo ako, apan kun makagikan ako matupad ni Kristo, ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa aman, puli kanako. Ikinsa di ay puli ni Kristo? Ang Espiritu Santo mao'y puli ni Kristo, kay moadto man si Kristo sa iyang amahan, mao'y hinungdan nga nangamuyo siya sa iyang amahan aron ipadala ang lain nga manalaban nga mao'y puli kang Kristo nga mao ang Espiritu Santo. Klaro kayo ana, busa ikasubo na mo nga mga pastor o mga pari uban pa nga mga ministro nga katudeng wali sa mga apostol gitug-an na po nila nga dili di ay tumagpadayon kay dili hingpit, equivalent kana sa unang pakigsaad sa panahon sa kang Jehova nga katong unang pakigsaad walaon na to sumala sa pahayag sa basahon ni Moises. Muna diha nga itong nabasa. Ito naman ang nabasa, Brad Samuel, di ba? Pero Brad Cesar, kay ang Espiritu Santo man mao ang puli ni Kristo. Unya si Kristo nga puluyan. Mao man na ang atong gibasa kaganina, mao man na ang manluluwas sumala sa Biblia. Pero kay manluluwas man si Kristo nga giingon kaganina nga gibasa ni Brad bubot panta nga wala na laing manluluwas ngang tao maluwas nga lang Kristo lang. Pero sa dining panahon na karon, sa katulong panahon Brad Cesar, gituduan ba nga ang puli ni Kristo nga mao ang Espiritu Santo nga kini manluluwas usab siya sumala sa atong pabasa. Ako basahon Brad Samuel na type dugang prueba, basahon taong usa ka Biblia nga gitawag og The Passion Translation. Unsa ba ang gipakita dinhi? Ang Espiritu Santo ba'y manluluwas? Oo. Sa John chapter 14 verse 15 to 17 iyon. Ang paghigugma kanako naghatag kanimo. Di tawag ng The Passion Translation. Osbon ko, ang paghigugma kanako nagahatag kanimo gahom sa pagtuman sa ako mga sugo og ako mga muyo samahan og siya maghatag kaniyo og lain nga manluluwas nga mao ang Espiritu Santo sa kamatuoran. Ang Espiritu Santo ba sa katulong panahon manluluwas ba? Oo. The Passion Translation o kung imo nang i-translate sa English gingon, living me empowers you obey my command and I will ask the Father and He will give you another Savior. Kinsa maning another Savior, another nga manluluwas, the Holy Spirit. Sa to pa ang Espiritu Santo sa katulong panahon usab manluluwas sumala sa Biblia. Sama sa kang Jehova sa unang kapanahonan, siya ang manluluwas sa Israel. Panahon kang Kristo sa mga apostol sa iyang gisakupan, si Kristo ang manluluwas. Niining atong panahon kay gideklarar man sa mga apostol nga ilang wali kang Kristo o misahe kang Kristo, dili man kato magpadayon kay di man to hingpit. Busa gitug-an gihapon sa Biblia ngang puli ni Kristo mao ang lain nga malaban nga mo Espiritu Santo nga gitawag pod og Savior. Pero nababatay dugang pruibabot panta basa haragod ang Episo kapitulo 4 bersikulo 30. Ang Espiritu Santo ba'y manluluwas? Brad bobot panta may nang atong basahon ang Biblia. Kay naghugna-hugna kining kaluwasan oy. May atong basahon sa Episo 4:30. 4:30 yun ni ang atong matagad. Ug ayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios. Ni kinsa gikatimrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos dugang pruiba kini Brad Cesar, mga mahal nga tigpaminawan nga ang Espiritu Santo nga mo'y mupuli sa atong Ginoong Kristo mausab siya ang manluluwas. Klaro kayo na ang Biblia matong gibasa ang King James Version. Basahon ko pang Episo kapitulo 1 bersikulo 13 nagingon, pinagi kanimo usab sa pagkadungog dino sa matuod nga pulong sa mayong balita, may tungod sa pagluwas kaninyo o sa nagpanuo na kamo, gitimbrihan kamo nga ang gitimbre mao ang gisaad nga Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo sabday manluluwas. So natuman ang gingon sa Biblia nga hugna-hugna ang pamagi sa kaluwasan.
sa panahon kinsa maluluwas sa panahon Israel si Jehova, sa ikaduhang panahon si Kristo, sa ikatulong panahon ni atong bag-ong panahon karon niya usab ang kaluwasan sa Espiritu Santo. Pero ato unya nang tagod-taguron unya Brad Samuel kung unsang matanga ang kaluwasan nga itanyag sa Espiritu Santo. Kay di man mahimo moingot ang Espiritu Santo maluluwas unya unsa mang matanga ang iyang pagluwas. Mao nay atong sayron sa sunod nga Domingo pohon among giawhagon lang gapon ang ato mga higala ug mga suki natong tigpaminawan nga sundan lamang kita dinhi sa mga istasyonan sa DYLA matag alas 11 ngadto sa alas 12:15 tungod kay napupos naman usab nga mga oras na kaninyo. Magpasalamat lang kami sa among langiton nga magtutudlo Divine Master Tomas Eugenio Sr. Salamat Master sa panalangin nga imong gihatag sa imong mga alagad nga mao imong gihatagan og katungod nga mao'y magpahibalo sa mayong balita sa Espiritu Santo. Kini ang inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar pati uban sa akong kauban. O kinisab si Brother Samuel Montemayor. Kinusab si Brother Luciano Panta, mingon na lamang nga daghang kayo salamat sa inyong pagpadalihog kanamo ug mayong udto kanatong tanan.